Hello? Oh. Ayan mo? Oh, wow. Datoy puts pa ang kinyantin nila eh. Wow. Ano, ibagam? Ano? Ulit man! Masikog ka na! Ano nga, masikog ka man nun? Ay na, agtal na ka man warlito. Awan tibatris mo anak ko. Natugatugang ka. Ito ibagaman, masikog ka? Ay, maka ah. Ide, pinayagan ka nga, bakla ka. Pinayagan ka. Tatay baga masikog ka? Loko na. Maka ah. Anlat agad ang tiubraim. Di ta agsikog nga. Agtaltal na ka ba? Sige, gano'n, nagluto ka. Bye!